Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan. Petsa 5 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 8, bersikulo 21 ngadto sa 30. Unya miingon usab si Jesus kanila, "Mulakaw ako og mangita kamo kanako, apan mga matay kamo diha sa inyong mga sala. Dili kamo makaadto sa akong adtuan." Busa ang kadagkuan sa mga Hudeo naging nanay. Maghikog bakaha kini siya nga nag-ingon man siya nga dili kita makaadto sa iyang adtuan. Si Jesus mitubag, "Kamo taga dinhi sa yuta, apan ako gikan sa langit. Kamo nga taga dinhi sa kalibutan, apan ako dili taga dinhi. Gisultihan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala ug mahitabo gayod kini kun dili kamo mutuo nga ako mao." Sila nangutana kaniya, "Kinsa ka ba di ay?" Si Jesus mitubag, "Ang gitug-an ko kaninyo sukad pa sa sinugdan. Daghan akog ikasulti og ikahukom bato kaninyo. Apan matuod ang gisulti sa nagpadala kanako og ang ako lamang nadungog gikan kaniya maoy isulti ko sa kalibutan." Wala sila makasabot nga nagsulti siya kanila mahitungod sa Amahan. Busa mingon si Jesus kanila, "Kung inyo nang iisa ang anak sa tao, mahibaluan ninyo nga ako mao ug unya masayra ninyo nga wala ako magbuhat sa kaugalingon kong pagbuot kundili nagsulti lamang ako sa gitudlo kanako sa Amahan. Ug siya nga nagpadala kanako naguban kanako. Wala ako niya pasagdi nga mag-inusara kay nagbuhat man ako kanunay sa makapahimuot kaniya." Daghan ang mituo kang Jesus, human niya isulti kining mga butanga. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahuan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom, labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himuha nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himuha nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe.
Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.